Ito na guys, tungkol guys, plastic hinatag ni guys sa mga indira ni si Randy. Kaya guys na kanila. Ang kuanis mga bata niya kani ibaligya para kon tung ipamalit og school supplies. Kuan guys, kadtong naidaghang plastic kuan kanang pwede mudawat mi og kuan. Mudawat mi og kuan kaya itong ibaligya para ipamalit og school supplies sa kabataan sa lungsod sa Matano. Guys, good luck and happy Sunday. Kuan May 16, 20, 21 atong ipadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matano.